sound speak. Arang original na kanta oh. Sa imo ra jud, sa imo ra jud. Wow, wow. Kay sa imo ra man di ay padulong. Akong gugma sa imo ra man paingon. Wala namang guguya ikapadulangan. Kay diha ara gihapon ko sa Ano mo pa sounds pa naman na dring original na kanta ni day. Pag sa tuwata, tuyo ko na tong kalibutan niya kitang duha. Buhato na to ang tanan, kay dili jud kabyaan. Isa imuran ako na pati ang isa. Imura man jud di ay Upadulong og malipay. kay sa imo ra gyud, sa imo ra gyud. Wow, wow, kay sa imura man At yun na lang akong sounds oy. At yun na lang akong sounds kay naman na yung original na kanta ni day.